Usa ka e-bike driver ang napalgang patay kaganihang buntag daplin sa daan sa barangay Dumlog, syudad sa Talisay. Sa inisyal nga pakisusi, giingon nga napatay kini sa bana sa babay nga kuyog sa biktima kaganihang kadlawon. Ani ang live report ni Femari Dumabo. Fem? Yes, may imbis nga spread the hashtag Love is Us ning buwana kay Love Month buwan sa Pebrero. Apan ang nahitabo diha sa Barangay Dumlog sa Dakbayan sa Talisay ang giingon nga tungod sa gugma nahitabo ang krimen. Pero kining iyahang Napalga na lang kining lalaki nga gaubo daplin sa Bascon Street, Barangay Dumlog alas 7 ganihang buntag. Patay na kini og nakita nga dunay bunog siyang lawas. Nailan ang biktima nga si Hermelino Calyaw, 43 anyos nga taga Negros Oriental, usa ka e-bike driver ug kasamtangang nagpuyo sa Barangay Dumlog. Matod sa kapuyo sa biktima nga gabi adunay kini gidala nga babae sa ilang panimay. Gingong iya kining gitabangan kay sumapa kulatado sa bana. Ganihang kadlawon dungan nga nang lakaw ang biktima og babae. Pagka alas 7:40 ganihang buntag usab kining 49 anyos nga e-bike driver nga gingong silingan lang ni Calyaw niadto sa Talisay City Police Station. Iyang giangkon nga nagkasinumbagay sila sa biktima ug iyang nabunalan og susamag tubo nga gama lang sa plastic ganihang kadlawon. Ang ni-surrender nagpaila nga si Julieto Haranilla. Out of jealousy, ang kini ato ang suspect iyahang nabunalan og tubo ning kini ato ang victim kay iyang naabtan nga about na nga mohawa kuyog sa iyang asawa. Matod ni Haranilla, nasakitan siya sa gibuhat sa asawa. Apan iya kining giapas kay matod pa dala niini ang kamanghuran sa 5 nila ka mga anak. Di mabiya na gila gapon ko no. Kay istorya silingan ako. Gikuha ni bagam ko yung kung salaki. Dili na tinawad mamay, kulatado na ko siya, ma'am. Langga to kay ning bayana? Pelangga na ko. Kaduha na po gaya niya, kaduha na ng laki buhat niya na ako, gidawat lang gyapon ako siya. Dugang niya nga nahitabo ang ginokdanay ug laylayo gyud ang ilang nadaganan. Ganihang kadlawon, una niya nabunalan ang biktima ug nahitabo pa ang sinumbagay. Gipakita usab niyang iyang mga samad. Sumapa kalit lang natumba ang biktima. Apan iyang gibiyaan kay padayon niyang gigukod ang iyang asawa og anak. Apan wa gyud maapsi. Dagan. Basta na mo akong gigukod ganiha kay akong anak tani akong kuhaon kay makuan pag-eskwela ba. Pagbunan ako iya man gayto nasagang. Wa tingalan man ko gani nga naunsa to siya. Wa ko kabalo gani ato ma'am. Nang tumba to. May ang hepe sa Talisay City Police Station ni butyag nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas sa biktima aron pagsuta gyud kun unsa hinungdan sa iyang kamatayon. Samtang kasong homicide ang giandam na usab nga pasaka bato kang Haranilla. Samtang ni mga higayuna may naatong naabtan diri ang mga sakop sa Cebu City Police Station nga nipahigayon og pag-roving foot patrolling on pag-police visibility dinhi sa kadalanan sa Dakbayan sa Talisay aron sa pagsiguro nga way may tabong krimen o mapakgang kung aduna may mga dili ka pagkapugngan nga mga panghitabo dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. May Daghang salamat, Femari Dumabo.